Ipaniho ko o ang imong kapads, may ligamay, kay murag kusmod o simod ang imong kapads. Ang contest simple lang. Ang maong contestant mo dive sa diving board dito sa swimming pool, M-I-L-O, Milo. Ay Pilipino nga, kining Pilipino kasagaran himantayon magyod. Unyang usa sa bakang, nagyod. Mauto nga nanukad siya maayo, umingon siya, ako na ning panahon, pagdagan niya, sus! Nahapla man, pagtungan niya, naingon siya, M-O-M-O, mo. God is good. All the time. All the time. Masipang pagpak sa itong Ginoo. Pagpapakaw sa Ginoo. Ipaniho ko o ang imong kapads, may ligamay, kay murag kusmod o simod ang imong kapad, o na imong kapad, nalipay ko, na nagkita ka. Ano yung kapad, no? Nalipay ko kay nakita mo sa imong kapad. kita Lipay. May usa ko no ka contest, no? Kini-istorya lang ha. May usa ka contest, ginatawag siya o swimming contest. So daghan kaayo ang mga nangapil sa maong contest. Ang contest simple lang. Ang maong contestant mo dive sa diving board dito sa swimming pool. Kunya iningtungan niya sa swimming pool, muingon lang siya o M-I-L-O, Milo. So, ingana lang kasimple, no? Pagsugod na sa contest na may Pilipino, nga kining Pilipino kasagaran himantayon magyod. Ang Pilipino sigira o pamantay sa mga contestant nga nangapil. Kag sige sa katawa kay naay contestant nga siponon. Nagtuto pa ang sipon, no? Ang usasan nga contestant, libaton. Sige sa katawa, libaton, no? Ang usasan, bakang, no? O sige siya tanaw-tanaw sa mga contestant, o sige siya o panaway. Tuod man, ang unang ni-dive katong siponon, nagdagan yun, nagdagan sipon, nagatuto, no? Yan yung M-I-L-O, Milo. Taod-taod, katong tampok, taon, kato na kung laing contestant, nga libaton. O karon siya na yun. Mauto nga nanukad siya maayo, umingon siya, ako na ning panahon, pagdagan niya, sus! Nahapla man, pagtungan niya, naingon siya, M-O-M-O, mo. Ito may gustoon, ang himantayon na mo yun, no? Na mo. Sa itong Ebanghelyo kang naglawa, ningon si Jesus, nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isigataw, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Mao. Usahay ba yan, no? Ingani ba yan ang atong kinabuhi? Magsigit ang pamantay sa sayop sa uban, pero wala na ko tanawa ang atong kaugalingong puso, ang atong kaugalingong sayop. Sa lahat ko nga pagkastorya mga igsuon, didasig ta sa Ginoo sa dili pagpanaway o pagbantay sa sayop sa atong isigataw. Apan mas nindot kung ato unang tanawon ang atong kaugalingon. Bago ka mamantay sa uban, mas namiog ako sa unang surion, tanawon ang atong kaugalingon. Nabito ni kanunay nga niingon kung sige ka point of finger sa uban, no? Ang tulong ni balik nimo. Nagsigi kag panaway, nagsigi kag bantay sa sayop sa uban, nagsigi kag panutlo sa ilang daw tang buhat, apan in return, ang tulo di ay katudlo ni balik nimo. Usahay reflection na, nga mas grabe pa imong gibuhat, pero imong ipakita nga mas dautan ang iyang gibuhat kaysa imo.
But in reality, mas grabe ang imong gibuhat na pagkadautan kaysa niya na nanudlo. May soul, sa atong kinabuhi, kasagaran, kusog kaayo ta manaway o mamantay sa sayo sa uban. Palihog ko na kung niya imong kapan. Pangutan na imong kapan, no? Himantayon ka. Magsige na naman yung pamantay sa umano. Kaya kita mga Pilipino, usahay mauli ang atong sakit. Himantayon kaayo ka sa kinabuhi sa ubang tao. Panangitan, may usa ka quotation nga nag-ingon. Sa uban, magsige kag panaway, pero ang imong kaugalingong kinabuhi wala mahapsay. Kasagaran na ito, magsigig panaway. Pero ang iyang taong kaugalingong kinabuhi, iyang kaugalingong pamilya, mas gugot pas luto. Unya, magsigig bantay sa ubang tao. Maingon siguro ta, nanaway ka sa imong silingan. Kay daghan o mga anak, kunya maingon ka, may kasal, may perno ni. Apan ikaw, tinuod nga gikasal, pero nagbinuangkod sa imong bana o asawa. Nagubot po sa iyo po pa. Usay, sige ka panaway dito, sus, naimana niya yung anak ko, kapag ikasal. Binuod ikaw, kasal ka, pero nagbinuang sa imong bana o sa imong asawa. Usahay nga ka. Huwag na ito tanawa sa nagpuling sa atong troso, sa atong pulingong mata. O na pa yung sa quotation na nag-ingon, paghinay sa pagpanaway, sayop o sala sa uban, usahay ato sa nga binuhatay. Pagbantay. Pagbantay yun sa pagpanaway. Kay usahay ang imong gipanaway, sala sa uban. Imo itong binuhatay. Moingon ka usahay, kining akong kaila, murang naong o kwarta. Apan ikaw di ay, mas naong o kwarta, kay mas limbungan ka sa imong negosyo. Isulti ka nga naong sa kwarta, niya pagkauman sa dinod-anay sa imong kugalingon, mas grabe di ang imong pagpangurakot. Mas grabe di ay ang imong gibuhat o panglimbo. O napoy quotation nga nag-ingon, kasagarang reklamador, kay dili trabahador. Kung kinsay tapulan, maunooy sabaan. O magbanday na? O, pero tapuan na tao, siguro ginagsabak. Sige panaway, tapuan na ning tauhan na, oy, pero siya sige naglingkod-lingkod. Pag siya, oy, huwag na kay gibuhat. Pero katong tao nga na gibuhat, imo pang sawayon. Pero sa tinudanay, ikaw, huwag kay gibuhat. Nagsige ra kag reklamo, sabak lang ka. Pero huwag kay gibuhat. Magsige tag panaway, ang mayong tapulan ning akong kaila. Pero mas tapulan ka nga magpakita nagmukuhat sweldo. Sige kang panaway, pero mas grabe ka. Ang silos parang dako. Magpakita nagkakasas ko sa kabuhan, igura ka mukubra sa imong sweldo. Kinsa may mas tapuan anak. Tuod mga igsoon, kusog kaayo ka manaway o mamantay sa sayo sa uwan. O gipahinumduman ka sa ibang naliw ng lawa o sa atong Ginoo. Nga bag-o ta magtanaw sa puling sa atong isigataw, mas maayo unahon nato pagtanaw ang atong kaugalingon. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Maukwaa una nato ang troso nga naa sa atong mata. Wala kinahanglan may suno, tapos ang kwaong una ang atong puling. Tusa ta mamantay sa ubang tao. Let us ask ourselves,
Are we perfect? Kaysa dinunanay dili baya po ta perfecto. O wala din po tayo katungod na manghusga o manaway. Kay wala mang yun ta kahibalo sa kinatibok ang istorya. Nga nung nahitabo ni mga butang. Busa ako kang lasigon mga igsoon na atong unang tan-aw ng atong kaugalingon. Usa ta manaway o mamantay sa uban. Ato unang limpiyuhan ang atong kaugalingon. Kaysa dinunanay kita mismo sa atong kaugalingon, daghag apan o daghag sayo. Indeed, those who spend their time looking for faults in others usually make no time to correct their own. Muna nga ang tawag yung mga iso, nagsigirag bantay sa uban sa ilang sayo. Huwag yung panahon na iyang ikarek ang iyang kaugalingon. Amen. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.